Hello guys, di mi karon sa kuan, Compostela, Liloan, mang man lagi mi motambong mi og kuan kanang bunyag. Nga karon kay na may diri lugar ha. Sa ning sitio ha dinhi. Sitio Biabas, Barangay Wakwak mo diri. Ngara sila eh, akong mga kauban. Talikod siya kay kuan ko siya, siya niya og celebrity kalik. Grr. Sa anong gibit-bit diha, day? Sudlan ni sa Alex niya. Abot nung to 50 kilos nung ano to. Uy, mamotos ka? Oo. Tulo ni ka plastic tag sa Odel log ikaw ug si Randy. Dahil nagagbag diha. Kalibag di ako'y bag diri akong bagay. Gamay ra mari. Kanang plastic buhara ko nung dako ba. Samtang mapataga sa dito. Bisa nagkata ko Ako gini. Malo? Wa oy, mga pinutos Basta, sa putosis dito. I-check daan pabrota ba basig buslot. Makita man nimo basig to ang kuan. Ay. Wa kanang usa sway. Kaya talaga ko din usa. Dil. Ihar ko dil usa. Pamudawat ka mong kauban kay orang bawa. Buslot ang usa oy. Ha? Buslot na aw. Sa pawi lang na. Ako ay na to. Asa ta? Ligo tug dagat mga atos per tres. Ay Petres, mura po ka kamao lang moy hagar ug ligog dagat. Pila rin kamang-kamang sa bas. Kamang-kamang dito maayo. Ano lang kaingnon nga kuan kanang nay kaligog dagat. Kaya ba bang kuan ba? Pang viral ba? Balyar, pambalyar. Randy. Bas. Tutoy plastic ko. Titso di pasok. Bukan na sa kagutro. Kapia. Oh, kapiya ba? Kita rin mo rin bisita. Pati kita ni kaon. Ihar ka ni? Ah, kalatap ni mo. Dia ra guna mo bulsa. Mobalibad gon niya inig abot na ra ba dito na mga pinutos. Ngay dis bahin na sampahin. May ano ni ba para panihapon unya iguli na to. Bukog lay karga na para di kayo halata. Unahay yung panit. Yeah. Hindi matantay. Patabana ni mokunod ba. Hindi matantad. Hindi tantad ating ating pa. Kunin ka. Oh, Dia. sulo. Oh, noon. Kusog na hindi mamakak sa una. Unsay gandam dito? Tubig bog na oy. Paimnon mo tayo ako ginusuna nga. Wala gana na Inom ikaw. na day. Kaya ingon siya nga, kawan ko na. May pagkurot sa tumbok ka kaunos. May pagpas mo. May paghunlos. Unos mo eh. May rande kay baga-baga pa buhok. Dito nagtakos mi sa salad. Pagudnos. Oh. Ay sobra dito. Ah, ako kasi kaon. Puro ta tila ni mo dai di ganahan mo kaon ron. Sila ra guna. Ah, dito gisuna mo sa kuan, ice bucket. Aw, Ila na. mura magarang membro sa kanang kuan bitaw kanang PML song. Female. Mga Muslim ba? Hanay Laminda ba? Mamakas, jud, mamakas.